Salamat, okay na. Kusog na ti andar. So amo di mga kasanaol na akon. Ginpalit ta siyap nga sikanhan. So amo ni takililiwan. Adi ang dati ini niya ini. Mga kasanaol. Manong nag-aaral sa na ini. Adi diri ko dadi okay ko dadi. So amo takililiwan. Balik ta na niya nga di. Kasanaol di. So ito na mga kasanaol, i-assemble ko na otro. Pasensya na kamo mga kasanaol kay maray ko na may pakita ang pag-abri. Hanti ka ng tinikangan. Ako na lang ini sinisiring naging shortcut tungod kay maghihalaba man itong video mga kasanaol. Pag-abri ng itong pagbalik, parehas malagi hapon ito. So ito, ini nga ako niya naging titik screw. Amo ito ta akong liwanan kay kuwan nan iya busing. Kuwan na yan, nawagol na iya, so maluyan na iya andar. So kamo mga kasanaol di daw nga may ada mga problema in washing, i-check anay ni yun mo pay bago ipayad. So limbawa dire maluyan na tiya andar, posible ba in belt la luwag nan belt o di kaya an iya naman ini nga tinatauran han belt bangin namo it may problema. Ay ako ini nakaupat na kini pagliwan ng belt permi nasisira ang belt. So gincheck ko maupay adto ngay anan iya problema nga bilog nga ginliwanan kuhan. Ito na itatawod ko na kuhan mga kasanaol. Iya belt ini nga belt sikanhan nagyap ini kay paralitan ko nagyap ini pero okay pa man na pamagagamit pa. So among ibalik ko lagi hapanay. So testingan ta na mga kasanaol. So okay na mga kasanaol di ba? Di rin akong gasto. Puri na yung makuanan, puri na yung bugnan, kusog na talaga. Gayang dati nga. So takpan ta na mga kasanaol, ngan testingan ta na paglaba. Okay mga kasanaol, damo nga salamat, okay na. Kusog na ti andar.